Okay, Bart, bye. Kinahanglang makabalik ko. Kinahanglang sa sunod na mo purong. Ako na gid ang madaog. Okay, Oh, Jo. Saan ka? Ano mag-uwing naong mo ron? Ay, poste, nakasabot ko. Si Carme ang nanawag. Siya ito nanawag, di palang dugay. Abi ni mo, napungot siya maayo. Naglungot-lungot nga makabawi siyang pildi. Pero, no way. Di na mahimo. Di na gisa makabawi. Bisag, unsa pa yung buhaton. Tungod kay, na-program na namo ni Norbert o ni Ben ang iyang kapildihan. Gisugdan ko na pagpasayaw sa akong sonata si Carme. O sa dili madugay, mukamang na siya sa yuta sama sa utak. Lo, sugal rin yun ang hinungdan, di ba lo? Mawag yun. Sa sood na lang hata magdiyo sa usulti, Bart. Sana? Oo, ay waktu yung bata. Day! Ay, Dali, manawag ta. Kumusta man ka, uy? Wapa magagsamot, day. Hindi na lang mimuda yun, Nea. Uy, hindi amin day. Tana lang kami kung niaba si Cristel. Cristel! Uy, huwag man maanhi, day, sukad. Diba, sukad pagbiya ninyo, wala na magid mo mamalik diri. Huwag man siya makaanhi. Kuan man gud ya. Wala man gud siya sa eskwelahan. Ha? Wala na mo makita si Cristel. Bago lang. Nagtoo mi nga siya rin ang dahang ni Christine. Si Doramil, uy, uwa ka doon. Naamas Doramil, pero uwa siya gidang bata. Halahay, maganda ito si Day Cristel. Tingalik na saag lang kahaunsa. Noong ko. Hain man siya akong anak. Sige, Aya. Hindi na lang may magdugay, ha? Mangita pa man ko di Cristel. Oh, hala, nilakaw ra ba da ito si Dong Ramil, day? Sige lang, kung mahibalik si Dong Ramil, o niya, kanang, unsa gani, may da siyang bata, manawag dayon ko nimo ha? Kung dado niya din si Cristel, ha? Sige, Aya. Salamat kay Aya, ha? Mangita sige. pa man gud ni. Sige, day. Sige lang. Sige, bye-bye. Ayo mo. Alam mo, ninglakaw si Dong Ramil, hindi si Pauline. Hala, dili ka si Dong Ramil, mao'y nagda sa bata. Sikot-ikot-sikot ini lang. Kaming duha si Christine ang silbihan ninyo din. Dili ko ninyo. Iuli ko sa amo. Anak. Sugod ka no. Dini ka na uban ako. Dili na ta ka iuli sa kundatan mo inahan. Dili ko gusto makasaksi ka sa kangilad sa binuhatan ni Lia. Ulen. Bantay ang bata. Muadto ko ka diyan sa uptown, mamalit og mga biste niya. Mo iti man makaikyas gani si Cristel, malintian gyud kanako. Sir, iuli na ko sa amo, be. Dili ko gusto din, he. Cristel, dinhi ka na uban ako. Dili na ta kay balik sa imong inahan. Dautan ang inahan mo, Cristel. Dautan siya. Pulin, kanay may bawa sa bata, ha? Bantayin gyud siya. Yes, babes. Ito ko na yun, ha? Siguro ako mamalik sa mga biste.
Miss Pauline, pagkausan ako din, Hebe. Iuli ko ni Mami. Hoy. Di mo bigakasgasin kami. Ayaw ko minaldi tahi ha. Nagsipok din akong ulo. Ikaw ay mga wala ko. Ako? Himo kong yayan mo? Himo kong nini mo? Ha? O saka? Siniswerte ka? Pauli na lang ko sa amo eh. Kaya kalit mo ha? Kaya kita! Badyo ka na! Bad ka! Bakit bitaw ko? Kung nagpahanglan ko na nagkapahawalan! Ho! Saan lang ko nimo? Ano na kasi ipagdala ko? Ko ngayon! Tara ka! Da, mauna na. Naluya na ka. Kahi man kayo. Sigig panugal. Magsigig puwaw. Mauna na. Karon unsa na? Mauna na gidangatan nimo. Gahi man kay kag o. Mauna na. Nay, pataka na kag higda. Wa na kakatuntol sa imong kwarto. Grabe naman sad. Ano ba yan? Idab na. Maglagot gani ko nimo. Na. Ay kunyo pugi ha? Ay kunyo pugit. Nakit ikaw? Ikaw? Tagbaw yun ka. Di pa na mao. Magsige kag panugal. Nahurot na iyong kaptangan. Naprinda na iyong negosyo. Naprinda na. Naprinda naman. Nabaligya na. Ang inyong KTV. Wa na. Di pa na mao ang gaba. Sama. Dire! Buhay ka? Buhay ka ba ka? Nakto na, Miss Pauline! Kailansan ka ba ko? Unsa? Ha? Dilasan di ay ka, ha? Mayroong mamatay ka! Mayroong mamatay ka! Balik ka! Ayaw ko hilak-hilaki! Hilak-hilaki! Hilak-hilaki ka! Ikaw ka mahunawa na ako! Mamatay ka! Chika! Chika! Ayaw ko hilak-hilaki! Naglagot ko ninyo tanan! Ano yung may mahunga ninyo tanan? Ang dalaga! Napay usa? Mauna na. Gibiyaan ni Dailia. Mauna na diha. Karon, unsa na nangyari sa inyo? Tingnan natin, nakahirap-hirap na tayo ngayon. Da, Mayra. Wa lang maminaw ay pabungol-bungol, mabagagnaw. Wa man mo magulo. Unsa man mo? Ha? Ikaw, usan wa na. Wa gid mamati. Sige mo guway tog. Sige kupay na pizza bahino na bonot. Bonot nga kuan na paningit nga sana oy. Mauna, ma'am. Karon, hala pag-uban mo ng imong anak. Pagkatoy-toy. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan.